mula akong pangutana karon, ang bata ba tao? Yes or no? Ang bata dili tao kundili bata. Sunod, Okay. yes. Ang tubag yes. Okay. Yes, bata ang bata tao, ang tubag mo yes, mo yung tubag. Ang bata dili tao, yes. Bata siya. So kumiyon ka nga ang bata tao ba? So ako answer na no. Maayong adlaw sa tanan. Ani ano sab kining inyo hagnato ang programa sa TV Apuliha.argumento. Short edition nato. Duol kay init sa kung adre. So nalantay tagaan og gamay nga reaksyon concerning sa pamahayag sa atong higala nga pastoy. Pastoy sa gitawag og Seventh Day Adventist Church. Kini kay ilado biya ni siya nga pastor niya at the same time gawas nga ilado ginatuohan ni sa iyang mga miyembro ginatuohan siya mga miyembro nga magtutudlo mahitungod sa pulong sa Dios ug magtutudlo mahitungod sa kanang tawag ini kaayo ba ug kamaayo. Pero na-shock ko sa komento ug statement niya concerning sa question kung ang mga bata ug mga masuso ba tao ba kini. So, direktang tubag ni Mr. Bacalaris, dili daw tao. Sa ka ng klaseng hayupa para sa ilahan, no? Wala kining mao mga bata o mga masuso sa Iglesia Adventista, kining mga bata o masuso sa Sabadista. Mga wala ni mga pulos, kini ba na tao? Muna nga wala sila itumuog tinguha nga luwason ng mga bata, kini ba na tao? Nakusog ba kayo mo gamit anang giingon ni Ginoong Kristo nga ila sa sama kanila ang gingharian sa Dios. Buti pasabot magpasulod ang gingharian sa Dios hindi tao. Kadakong tawag ining balingag nga klaseng tawag ining argumento. Pero sa tinuod lang ang pangunahon na ni pastor iharagyan ng opinion. Opinion na sa mga tao nga naninguha unsaon paglaglag ang mga bata nga padtuon sa impyerno. Mananingon si Ginoong Kristo sa St. Matthew chapter 18 verse 6 nga ayaw itugot nga may makaangin kaninyo sa pagpakasala. May tungod din ng mga bata, maangin ninyo sa pagpakasala ng mga bata. Mas maayo paghiktan ninyo yung liog sa usa ka galingang bato, gitambog niyo kag mo sa dagat. Kaysa makaangin mo sa mga gagmayng mga bata nga sama niini kanila. So kung ingnon nimo nga ang mga bata ug mga masuso dili na tao, dakong tamparos na atubangan kang Kristo eh. Na naman, imo pa sigon nimo sa Kristo, St. John chapter 3 verse 3 to 5 ang gianak og tao-tao. Si Kristo pag mismo niingon nga sa inig katawo na niining moong bataa, buti pa sa pagkahimugso, tao yun. So buti pa sabot usa ka dako nga insulto kang Kristo kung mimo ka kining bata tao. Basta na mga binuhat kini pong bata na po dibuot. Naani siya tawag anang intellect na apon siya gitawag og will nga wala sa ubang gitawag og mga hayop. So, yung sa man nimo pagkabalo, yung sa man nimo paggunahuna nga miyo ang bata di tao. So sa Ginoo ko in taon kamong mga amigo nato nga mga Sabadista. Ining mga amigo nato nga member sa Seventh Day Adventist, pagunahuna og tarong. Pastor ninyo nanudlo og ang bata daw kuno di tao. Unsa ka ng klaseng hayupa na klase mo din na nga dili din ninyo bunyagan. Dili bautismuhan kay nagtuo gid mo nga ang mga bata ug mga masuso di tao. O kaya ng mga Sabadista nga membro ng Seventh Day Adventist tanawan ako na may mga anak nga mga bata. So Ginoo ko in taon. Di din na tao na para sa inyo. So pagunahon na mong tarong niya sumala pa sa balang kasulatan kining mga tawhana ang ilahang mga bakba ang magawa sa ilang bakba daw tawag ining kabahong bagbaga baho ang pinaagi ni ana daghang mga laglag tungod sa ilang mga panudlo nga binuang. So mo nang di ta magkuan mga higalamig so na di ta magpalingla ni ini mga tawana kay dakong balingag in taon nanoy ang bata daw tao. Sige. So yun ha. So sa tuang mga Katoliko ang bata tao gamay pa man siya, gamay pa ng tao. Kay gamay pa na nga tawag ini nga tao, gamay pa siya buot.
So mo na kita mga Katoliko, bisa pagbata, bata pa o masuso pa, importante nato ang kaluwasan para nila. Mo na nga ato yung paduulon sa Ginoong Kristo pinagi sa pagdawat sa mga sakramento. Okay? So sa wala pa nakapag-follow sa itong page, i-follow ninyo itong mga page, RJ Roland Sandra Second TV, Apulia.argumento page, Kuya Apollos TV page, ug RJ's Vlog 2022. Kung usab sa wala pa nakapag-subscribe sa itong mga channels, i-subscribe ninyo itong mga channels dali Catholic, Apollos International Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apollos TV, and Barrio Kawayan na religious sa forum. And pwede sa mag-send din na super stickers, super chats, o super thanks. O sa mga Katoliko, kung gusto mo tabang sa program, pwede ninyong i-message yung atong program, and pwede ko ninyo i-inform kung mutabang mo financially sa atong program. Daghan yung salamat o dilungan ako to. Ave Maria, Viva Cristo Rey.